Lord, salamat sa food. Mga unta, mga kabanat. Sabaw sa danggit mga kabanat to, gagmay lagi. Isod kidak po ng dagko, idlas. Tambok man gyapon mga kabanat to. Na, mga bay, mga unta. Itong sabaw eh. Tamis mga bay. Bulan oh. Ano? Presko kayo ni mga bay oh. Bulan. Isda. Na. Kau na. Ano? Tambok. Hah? Mga bay, kau na. Ano po? Ya. Siarok. Kurot mga bay.
Hmm? Tambok kayo?